Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabatid na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit mong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, mayong pagpatalinghog kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kinilausab ang tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O ginikaroon ang inyong igsoon, Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, nag-auhag kaninyo sa pagpaminaw sulod sa usa ka takna nga programa, nining programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi kay kini nga tulumanon maghatod kaninyo sa tibok nga kamatuoran nga mga magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Kamatuoran nga gisulti kanamo ni Master or gitudlo kanamo ni Master amo usab padayon nga ginatudlo diha kaninyo mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron sa pagsupak sa Biblia. O ang atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO Teleradio 1368 sa dial sa inyong mga radyo. Matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsonan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. O live usab kita sa Facebook mga kaigsonan o makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5. Makita usab kita sa YouTube mga kaigsonan. O ang programa sa PBCM nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na usab kini sa mga sa 22 ka mga radio station, Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan, dinhi sa Cebu City do na kita programa, dinhi sa Surigao City, dinhi sa Bayugan City ug dinhi sa Butuan City do na kita programa mga kaigsunan. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon mga kaigsunan, Valencia City, sa Malaybalay City o sa Manolo Fortich doon na kita programa. Dini sa Iligan City, sa Pagadian City, dini po sa Dipolog City o dini sa Calamba, Misamis Occidental, doon na kita programa ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O dini sa Misamis Oriental, mabati usab dini sa DXRU Radio Ultra, Cagayan de Oro City, alas 10 kadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon matag adlawng Domingo. Diniusab sa Cabusis Power Radio 97.9 FM dinis Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion matag adlawng Domingo. Diniusab sa B Radio 105.5 Boycorat FM dinis Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Diniusab sa Real Beat Radio 104.9 FM dinhi sa Hingog City mga kaigsunan, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. O kamong tanan nga nagapatalinghog, kamo na niyana ang among gipangumusta sa inyong pagsunod sa atong programa. O ang ako usab diay nga mga pangumustas mga kaigsunan nga naa sa tinipong bansa sa Amerika. Doon na kita mga kaigsonan nga naa sa Alabama, doon na sa Tennessee, doon na po sa West Virginia o sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagkasudong sila kanato via Facebook
sa United States of America, mayong pagpaminaw o paglantaw kanamo Brad Nick o subli sa among pagpasalamat, akong pagpasalamat in behalf of Reverend Charlie sa inyong gipadalang para sa Palace Reconstruction. Daghang salamat. Ato sa gikumusta usab ang igsoon nga naa sa nga aniya dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila o sa imong pamilya, mga kaigsoonan nga naa sa Claveria, atong igsoon nga naa sa Ormoc City, dinhi sa Ormoc City, Brother Danny Aying, o sa igsoon usab nga naa diya sa Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur, nagasud-ong usab sila kanato. O ngadtong gusto magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O dinihigayon na, hihatag ko pa kamo sa pagpaila sa kaubang ministro or ebanghilista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ng mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban ng kanyong karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O Brother Rene, sa gihapon kita lang yapong duha ang magkauban karon tungod kay atong Executive Vice President Reverend Charlie Torreunio aduna gyapoy yang giasikaso busa kita lang yapong duha ang magkauban karon sa paghatod sa kamaturan. O aron sa pagbayar mga kaigalaan ng magsunan, ako kamong ibalik sa akong kauban Brother Juan Ronilo. O katong na lang gikumusta usab ang atong Executive Vice President o Chief Minister Reverend Charlie Eugenio Bradrini nga paminaw lang siya karon kay doon naman siya importante nga giasikaso. O sa ako usab diay nga pamilya nga nasulod sa PBCM compound, sa akong asawa si Naida o sa akong mga anak. Mga kauban usab nga mga ministro nga nasulod sa PBCM compound, mayong pagpaminaw usab kaninyo. O karon Bradrini sa atong mga tigpaminaw, mga higalag mga kaigsunan, ang atong pagahisgutan karon niyata sa padayon nga paghatod diha kaninyo, padayon kami nga naghatod diha kaninyo sa mga kamatuoran nga sa ako nang gikaingon mao'y magadala kanato sa kaluwasan. Isgutan nato karon ang kabahin sa pagluwas. Kung magisguta sa Dios nga pamagis pagluwas, doon na ba siya gipili? Unya, isgutan po dahil nato ang pamaagi nga sa pagkabot sa tao og kaluwasan, ang ato bang basihanan ang mga kagamitan ba nga mga litis nga mga technology sama sa mga talking gadget, talking Bible, talking keypad sa cellphone, kung pananglitan ang usa ka tawo dunay kabilinggan sa ihang pagkatao or napagngan siya sa kahayag. Ato po dahil nisgutan Bradrini ang kabahin sa ato ang pagtulunan nganong nga kita sa pagtulunan sa PBCM magpatawag tag Christian. Di na sa ngalan sa PBCM, hunubaron Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kaya doon na may pagtulunan nga mikuraw o gipakasayop ta nining bahina nga ngano kunong ang atong ngalan Christian unya natas dapit sa Espiritu Santo. Ato nang isa-isahon karon sa pagsaysay kaninyo mga mahal nga tigpaminaw. Una, brethren, kung magisgot tag Dios, ang Dios walay pinalabi sa tao, di ba? Walay pinalabi sa tao kung siya muluwas. Kanang gitawag og persons with disability ba? Dili na mo'y basyanan nga gitawag PWD nga kung usa ka persons with disability dili na ka malakip sa pagaluwason. Dili ingon niya na ang Dios may kabilinggan man sa ato ang panlawas or kumplito man ang ato ang naa sa ato ang panlawas. Mga mahal nga tigpaminaw, kung magisgot tag Dios kung siya muluwas, wa gid siya'y pagapilion. Tungod kay ang Dios sumala sa Biblia Bradrini, ang Dios walay pinalabi. Asa mabasa na to sa Biblia Bradrini nga ang Dios walay pinalabi? Ano din ni Brother Rene, sulat ni Apostol Pablo dito sa mga taga-Roma. Sa Roma Kapitulo 2 versikulo 11, kaya ang Dios walay pinalabi. Nabasa nga ang Dios walay pinalabi. Ang pangutana Bradrin, hain ba ang Dios na imong walay pinalabi? Sa gibasa mo nga matod pa sa Roma 2:11, ang Dios walay pinalabi, hain man siya nahimong walay pinalabi Bradrini. Ang Dios wala na siya pinalabi ngadto sa mga tao. Atong pagbasahon ni kinakasulat din sa Deuteronomio Kapitulo 10 versikulo 17
Kay siya ba nga niyang Dios, siya Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo. Ang dako nga Dios ang makagahom ug ang makalilisang nga walay pinalabi sa mga tao. Dili usab mudawat og hip-hip. Busa, sa atong gisusi sa Biblia nga ang Dios wala di ay pinalabi, hain siya nga walay pinalabi, diha di ay sa mga tao. Magisgot tag tao, dili ikalimod nga naagi mga dunay kabilinggan. Dunay inunta na paggan sa kahayag brethren, ining mga buta, doon na po'y dili makadungog, doon na po'y giingon nga kanang dili pod sila makaistorya kanang mga amang ba or mama mo na siya. Pero sa ato ng gisgutan, tungod kay ang gisgutan sa Biblia, ang Dios kung magluwas o may pinalabi, tanan, tao, basta magtuman ka lang o sugot o magtuman sa kabubuton sa Diyos, kalakip ka nga makaangkon sa kaluwasan. Ayon pang dugang pahayag sa Biblia, brethren, kung magisgutag kaluwasan, dili kay gipili lang sa Dios kadtong mga perfect ang kahimtang sa pagkatao, kundi dili tanan. Pagingog tanan, lakip na diha ang mga gitawag PWD, persons with disability, mahilakip sa tinguha sa Dios nga maluwas. O kung sa pod ang giulagway sa Biblia nga paagi nga ang tanan nga gitinguha sa Dios maluwas, unsa pod ang angay nilang kabuton, brethren, para maangkon ang kaluwasan. Anya ang prueba dinhi Brother Rene nga ang Dios nagtinguha nga ang tanang tawo makakabot unta sa kaluwasan o makakabot sa kaybalo. Dinhi sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 o 4. Kini mo'y mayo og pagkakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluwas, nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og manag pakakabot sa kahibalo og sa kamaturan. Busa pag-ingon sa Biblia nga kini maoy maayo og pagkakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas, unsa man daw? Nga nagatinguha nga ang tanan mga tao. Pag gigamit ang tanan, way gipili niya na. Og saan na basa ta sa Biblia nga husto pod, brethren, kay matud pa ang Dios wa may pinalabi. Tanang mga tao mga luwas unta, sa unsa pong paagi nga maluwas ang tao ug managpakabot sa kahibalos kamaturan. Pinaka-importante mga higalag mga kaigsunan nga kabuton sa tao ang kamaturan, ang kahibalos kamaturan, kay matud pa kini mo'y kagustuhan sa Dios nga gitinguha niya nga ang tanan ha, way gipili na. PWD ka man or dili, gitinguha ka sa Dios nga maluwas sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Karon, brethren, sa pagpahayag sa Biblia, kung ang tao dili lagi mo kabot sa kahibalos kamaturan, kung makakabot ka, mao naman na naman ang pagpangalagad pagbuhat sa mga kabubuton sa Dios, pagbuhat sa minatarong. Sa Biblia giulagway gani, brethren, nga kung ikaw kumpleto og pananaw, kumpleto kag kamot, pero wala ka makatuman sa kabubuton sa Dios. Kung kanang partis imong lawas nakahimo og pagpakasala sa imong kagulingon, giingon gani ipaputol na. Kung ang mata gani sa usa ka tawo pod, kumpleto siya mata pananaw, pero kanang mata mo hinungdan nga nakasala ka, ingon gani sa Dios kalugito na. Kay gihulagway nga mas maayo pagkuwang kag kamot or putol kag kamot or tiil baron or wa kay mata, mas maayo pa nga mosulod ka sa Dios kaysa kumpleto ka nga doon na kay pagpakahimog pagpakasala. Hayan ka sa Biblia nga atong mabasa, brethren. Anya dinhi sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 8 ngadto sa 9. Mateo kapitulo 18 bersikulo 8 ngadto sa 9. Og kon ang imong kamot o tiil mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla og isalibay kini gikan kanimo. Kay mayo pa alam kanimo nga magasulod sa kinabuhi bisan pungkol o bakol, kay sa may duha ikaw ka makamot o duha ka mga tiil apan igabanlod ikaw ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos. Mupostag ka dali, brethren, sa imong gibasa. Una dinhi nga matud pa dinhi, kung ang imong kamot o tiil mao ang makahimo kanimo sa imong pagpakasala, putla og isalibay kini nganimo, isalibay kini gikan kanimo, kay maayo pa lang daw kanimo nga magasulod sa kinabuhi
bisan pungkol o bakol kaysa may duha ka ikaw ka mga kamot o duha ka tilapan igabanot ikaw ngadto sa kalayo nga walay pagkatapos kon sa literal ni pananglitag buhaton ning putlo nimo imong kamot ug tiil makasud gyapon kas gingharian sa langit mga kaigsunan kay mao may gikuan nga kun mag-unsa man ang imong kumpleto nga kahimtang sa lawas pero naaman sa pagpakasala. Dayon brethren og ipadayon nato sa pagbasa unsa gihulat sa Biblia. Munang brother ni ang Dios nagsugo ni ipaputol. Gina siya tungod kay ang tingwa man sa Dios mo man nga makakabuot sa kabaluog sa kaluwasan. Busa ang tingwa di sa Dios ang tao mga luwas busa kun adunay parte sa lawas nga mo'y nakapahinungdan sa mga pagkasala ipaputol na haron nga ang kadtong wala nakasala parte sa lawas mo dawaton sa Dios aron nga maluwas ang tao. Okay? Atong ipadayon pa ni dinhi sa 9 o kon ang imong mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala lugita ipalugit og isilibay kini gikan kanimo kay mayo paalang kanimo nga magasulod ka sa kinabuhi bisan usa na lang og mata kay samay duha ikaw ka mga mata apan igabanlod ikaw ngadto sa inferno nga kalayo. Mao ni siya ang prueba mga mahal nga tigpaminaw nga ang Dios wala gid ay pinalabi. Wala gid ay pinalabi kun magaluwas siya sa tao. Ngano? Kay musugot na lang gani ang Dios nga bahalag buta ka. Nga musulod sa gingharian basta nagtuman kas kabubuton kana PWD na siya mo mahulog na nag PWD mga mahal nga tigpaminaw kon wala kay ang imong pikas mata imo nang gilugit ang imong tiil imong giputol ang imong kamot imong giputol tungod mo hinungdan sa pagpakasala makasulod kas gingharian mo nay giingon sa Biblia nga gibasa ta sa 2:11 Roma brethren nga ang Dios walay pinalabi sumala sa pagpahayag sa Biblia mo nang tanan may diferensya man o wala sa Dios basta magtuman kas kabubuton sa Dios di ka maghimog pagpakasala ang makasulod ka sa gingharian sa Dios ug maluwas ka sumala sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Karon brethren ang pangutana kung magisgot tag mga literal nga kahimtang sa atong mga kahigalaan ug mga kaigsunan nga dunay bakol, dunay dili makasulti amang or duna poy buta. Kinsa ba ang nagpahigayon niining mga tao nga gihulagway nga naa na kanila ang kanang gitawag sa pagkatao inborn ang pagka PWD, persons with disability nga sa gisusitas Biblia dili mo himong babag or nahimong babag nga dili maluwas ang tao. Kinsa ba ang nagpahigayon niining mga kahimtang sa tao nga dunay mga diferensya gitawag PWD or persons with disability brethren? Sa unang panahon, brother Ronnie, sa panahon sa katawhan nga Israel, kini si Moises, mo gini usa gani nga sulugon sa Dios o kini si Moises usa gini siya ka ayungit. So atong gisusi sa atong itris brethren sa Biblia kung kinsa ang nagpahigan kinsa naghimo nining mga tao nga dunay kabilinggan sa ilang lawas. Ang Dios. Okay? Okay. Dini sa Exodo Kapitulo 4, versikulo 10 ngadto sa 12. Si Moises mingon sa Ginoo, pasaylo ako, Ginoo, dili ako mayong musulti sukad pa kaniadto. Ang Biblia nga imong gigamit per brother. Ang akong gibasa nga Biblia mayong balita Biblia nga adunay pagtambayaw sa mga Protestante, mga Katoliko ug eskola sa Biblia nga adunay imprimatur ni Julio. Kay haron nga atong ihatag kanila ang matinaw gyud nga pagpasabot sa mga tao nga dunay mga kapansanan o gitawag PWD kinsa man niya na daw ang naghimo. Sige brethren. Atong Balikin na lang brethren pagbasa. dinhi ang giingon. Si Moises mingon sa Ginoo, pasaylo ako, Ginoo, dili ako mayong musulti sukad pa kaniadto, yungit ako og magkangang musulti. Ginoo mingon kaniya, kinsa may naghatag sa tao og baba? Kinsay naghimo kaniyang bungol o amang? Kinsay naghatag kaniyag igdatanaw o naghimo kaniyag buta? Dili ba ko ang Ginoo? Busa, lakaw, kay tabangan ko ikaw pagsulti o tudloan ko ikaw sa imong isulti. Sumala sa itong nabasa. Sa ato pa ang naghimo sa mga tao day brethren nga dunay kabilinggan sa ilang kaugalingon, may bakol, may bungol,
O kining yungit kay si Moises God sa dihang gihinabi siya ngadto sa Dios ni balibad man siya lagi nga dili madanihon ang iyang mga pagpamulong kay yungit daw siya. Unya matud pa sa Dios kadto kang Moises kinsa baday kuno naghimo sa mga tao, kinsa baday naghimo sa baba sa tao o kinsa pud kuno naghimo sa amang or bungol or kadtong dunay makakita dunay igtatanaw og kadtong mga buta matud pa siya dili ba ako man si Jehova mo nagisugod niya sa Moises lumakaw ka kay ako magauban sa imong baba ug magatudlo kanimo kun unsa ang imong igasulti. So ginisgutan mga mahal nga tigpaminaw ang kahimtang sa mga taong dunay kabilinggan ang Dios niya na mo'y naghimo. Busa dili gani nato pwedeng isaway kung kita kumpleto sa atong kaugalingon ug dili pud ta mo discriminate nga kanang mga matanga sa tao di gid makasulod sa gingarihan nganuman kung magisgot og kaluwasan tanan man gitingwa sa Dios maluwas ma persons with disability kaman or makompleto kaman sa imuhang lawas way kabilinggan apil ka nga tingwaon sa Dios nga maluwas basta makakabot kas kahibalos kamaturan tungod kay ang Dios bradin magisgot tawa man gud maglantaw ang Dios sa kining outside appearance ba sa physical nga kahimtang sa tao nga yang pilion nga ikaw ra gyud maluwas kay ikaw gwapo gwapa kumpleto dili tungod kay ang Dios brethren wala maglantaw sa gawas kun dili naglantaw ang Dios na sa kinasuluran sa kasing-kasing asang prueba nga basa sa Biblia Anya dinhi brother ni dinhi sa unang Samuel kapitulo 16 bersikulo 7 nga ang Dios wala magtanaw sa panagway sa tao sa barog kundi ang iyang gitan-aw mao ang kasing-kasing sa tao. Dini ang gingon, apan siyo ba mingon kang Samuel? Ayaw pagtanaw sa iyang naong, kung sa gitason sa iyang barog, tungod kay ako nagasalikway kaniya, kay siyo ba nagatanaw, dili ingon sa makita sa tao, kaya ang tao nagatanaw sa panagway sa gawas. Apan siyo ba nagatanaw sa kasing-kasing? Busa, di sa unang panahon, brother Ronnie, daan pa rin sa unang panahon nga nagsulti di ang Diyos nga dukang Samuel nga dili di siya ipatanaw ngadto sa panagway sa gawas kundi ang Dios ang gitingwa sa Dios o ang gitanaw sa Dios mo ang sulod sa kasing-kasing sa tao. Ang gibasa mo brother nagpatinaw lang sa sistemas pagka Dios ato lang gitre sa unang panahon sa diyang gisugo si Samuel sa Dios sa pagpili kay kasaysayan man ni sa pagpili og hari nga mo'y mangulo sa Israel. Unya matod pa sa Dios ngadto kang Samuel ayaw pagtan-aw sa iyang gitason o sa iyang barog. Kay ang tao kaya ako nagasalikway kaniya kay ang Dios dili nagatan-aw or ang Dios nagatanaw dili ingon sa makita sa tao kay ang Dios nagatanaw sa panagway sa tao sa gawas nagatanaw sa panagway sa gawas dili ni bibisanan sa Dios brother nga magtanaw ang Dios panagway sa gawas kun dili apan si Jehova nagatanaw sa kasing-kasing mo na gibasihan sa Dios kung ikaw ang kasing-kasing sa tao na ang pagtuman sa kabubuton sa Dios mag-alagad og Dios apil ka sa iyang gitingwa nga makaangkon sa kaluwasan mga mahal nga tigpaminaw. Karon, nayuban nga atong mga kaigsunan or mga higala nga dunay kapansanan pananglitan sa napagngan sa kahayag buta unya matud pa nga gusto gyud nga unta makabaton og kahimanan or Biblia nga kining musulti. Mga tuking Bible ba, high-tech naman tong panahon na pod mga kaigsunan kay pwede naman nato na i-download sa internet o sa bisan unsa nga kuan para makabaton tag tuking Bible. Kay para nila kung doon ay tuking Bible, masayon lang nila lugar ang inyong pagpangitas kamaturan. Ang tubag rabana dili kay ngano, dili man basyanan nga pagka nagkupot kag tuking Bible nga imo nang masabtan ang kamaturan. Kay kanang tuking Bible, di man lugar nimo mabasa kay buta ka man so gusto lang nimo nga madunggan. Sa maragud na gyapon nga kun naminaw kas mga magsasangyaw, ingon nga mo na to imong tuking Bible. Pero kung tuking Bible ang ginatong basihan brethren nga makabot na to ang kalawasan dili. Kaya ang digital tuking Bible matud pa kung kini gamiton para sa ilang pagluwas tubag dili. Kaya nga naman, ang kining tuking Bible brethren part lang kini sa mga pag-uswag sa mga kahibalo sa tao ba nga maka-invento na sila ni anang mga high-tech na nga mga kagamitan. Tuking Bible o sa gamiton doon, ang kasagaran mo gamit po daan kitong mga tao na pagngans kayag. Pero sa ako nang kikaingon, dili mo ibasyanan nga maluwas na ta tungod kay natay tuking Bible.
Ato nang sayron sa unahon, kinsa ba gyud ang importante gyud nga patalingugan sa tao? Talking Bible ba? Dili. Sa ako nang gikaingon, brethren, mga part lang kini sa kahibalungan ni uswag nining atong kapanahon kay daan gitagna sa Biblia, brethren, nga ang kahibalo mo uswag. Hain kini mabasa sa Biblia. Anya din brother ni sumala din sa nakasulat sa Daniel kapitulo 12 versikulo 4. Apan ikaw Daniel himuang tinago ang mga pulong og takpi ang basahon bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang modalagan ngadto nganhi og ang kahibalo mo suwag. Busa gitag ng daan sa Biblia, mga kaigsunan nga ang kahibalo daw mo uswag matud pa dinhi apan ikaw o Daniel himuang tinago ang mga pulong og takpi ang imong basahon bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang modalagan ngadto nganhi og ang kahibalo mo uswag. Karon kay may tagna man sa Biblia nga ang kahibalo mo uswag. Hain pa ang dugang pagpahayag sa Biblia nga gihulagway nga tungod kay muswag ang kahibalo nga gani sa paghulagway sa pagtagna punon ang yuta sa kahibalo, brethren, sumala sa nakasulat sa Biblia. Anya din brother ni dinhi sa nakasulat sa Isaias kapitulo 11 versikulo 9. Dili nila pagadaoton ni pagagubon ang tibok ko nga bukid nga balaan kay ang yuta mapuno sa kahibalo kang yuba ingon sa mga tubig nga nagatabon sa dagat. Gawas nga gihulagway nga ang kahibalo mo uswag punon pagiday sa Dios ang yuta sa kahibalo, sumala sa gibasa mo, brethren. Ang yuta mapuno sa kahibalo kang yuba ingon sa mga tubig nga nagatabon sa dagat. Ingon daw ni ana ang pagpuno sa Dios sa yuta sa kahibalo, mga mahal nga tigpaminaw. Nga sa ato nang gisusi nga ang mga Talking Bible part kana sa pag-uswag sa kahibalo kay naitag na sa Biblia nga pagapunon sa Dios ang yuta sa kahibalo kay matud pa muuswag man ang kahibalo. Hain pa ang pagpahayag dugang pruebas Biblia, brethren, nga ang kalibutan pagapunon sa kahibalo matud pa sa pagpahayag sa Biblia. Anya pa ang dugang prueba din brother ni sumala din sa Habakuk kapitulo 2 versikulo 14. Kaya ang kalibutan pagapunon sa ihibalo sa himaya ni Yuba, maingon nga ang katubigan nagatabon sa dagat. Busa nabasa ta sa Biblia, mga kaigsunan, nga may tagna sa balaang kasulatan nga muuswag ang kahibalo sa tao tungod pinagi sa Dios. Kay kagustuhan sa Dios nga muuswag ang kahibalo sa tao, pagapunon ang yuta sa kahibalo matud pa sa gipahayag sa Biblia nga gibasa. O gingon pagyud ang kalibutan pagapunon sa hibalo sa himaya ni Yuba. Mao ni siya ang resulta karon ning atong kapanahunan tungod kay may tagna sa Biblia nga muuswag ang kahibalo, munang part ang mga gadget nato karon dunay Talking Bible na, mga kaigsunan. Pero sa ako nang gikaingon, dili mo ibasyanan nga pag naatay Talking Bible maluwas na ta. Og ang pagpruebas Biblia, brethren, tungod kay ang kahibalo mo uswa, pagapunon sa Dios ang yuta sa kahibalo, ang kalibutan mapuno sa kahibalo. Morning sa sistema sa paagi sa pagsangyaw nato sa kamatuoran nga niipikto nining atong kapanahunan nga naana do nanay mga television, radio, uban pang mga kahimanan nga gamiton para nga maihayag ang pagsangyaw sa mayong balita. Pero kasagaran yun niyas mga radio, di ba, brother? Sa una, wala man. Nga pamagi nga kung magsangyaw ta, nga ani na lang ta sulod sa usa ka lawak, warto. Balay-balay man yun. Unya tungod kay miuswag man ang kahibalo, brother, doon na mga ingon-ini nga mga sistema teknolohiya. Magsangyaw ta, nata sulod sa mga lawak, pero ang ato daw mga pagsangyaw sa mga balita tuwa naga latas-latas nas mga atops kabalayan sa tupan nanas mga kahanginan ba? Muna epekto. Abot na sa lain nga mga naso. Oo. Naaba sa Biblia, brother, nga tungod sa pag-uswag sa kahibalo nga gitagna sa Biblia bisan dinilantas mga lawak naga-sulti pero ang ato ang mga pagsulti ni abot na dito lagyong lugar dito mga kaatupan gingon atop sa balay kinaman sa kahanginan ko dayon, brother, nabas Biblia kana
Doon na, Brother Ronnie. Kini nakasulat din sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 2 ngadto sa 3. Walay tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili may baluan. Ang inyong gipamulong diya sa ngitngit, madungog ra unya diya sa hayag. Og ang inyong giumhong sulod sa mga lawak, nga tinakpan, kini igamantara unya diya sa babaw sa mga atop. So sa Biblia tungod kay dunay pag-uswag sa kahibalo mga mahal nga tigpaminaw, ang mga pamaagi sa pagsangyaw sa mga alagad sa Dios high-tech na. Niya na lang ta sulod sa atong mga gingon lawak nga nagasulti, pero ang atong tingog abot na sa nagkalaylay lugar. Natuman na dinis atong kapanahon na sa dapit na sa Espiritu Santo, brethren, kay sa unang panahon kang Kristo, wa pa may mga radio station. Wala pa. Sila nga mga tinunda ni Kristo, magsangyaw sila, lakaw man sila, balay-balay sila. Tag tinagura. Oo, na ay mga instruction ang Dios niya na sa panahon ni Kristo. Wa pa may mga radio station. Basta, ang tagna sa bala ang kasulatan nga muswag ang kahibalo, pagapunon sa Dios ang yutas kahibalo. Niya nining atong kapanahonan. Medyo taas-taas na lugar ang medyo makita na to nga epekto kung tungod kay mag-isgot at pag-imbento sa radyo, taod-taod naman pod, television, taod-taod naman pod. Pero wala pag sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Dili na. Kini ilang pagpatalinghog ka na to, brethren, sa radyo. Atong tingog ni atas lawak, ingon nga naghunghung ta dinis lawak, pero mabati na dito sa mga atop. Kaya ato nang buhaton pananglitag, magsangyaw ta. Ngadto kita musakas mga atop sa balay, ug nay makakita na to, brethren, makaingon unsam ni tawhana mo ra man ni sakaan sa kabuhi sa iyang utok. Muna yung literal pagsabot. Oh. Unya og makasaka pag kita pananglitag balay kay tumanon pagid ni nakasulat sa Biblia nga ang gingon ang inyong gipamulong diya sa ngit-ngit madungog ra unya diya sa hayag ug ang inyong gihumong sulod sa mga lawak nga tinakpan kini gimantala ra unya diya sa ibabaw sa mga atop gato kining tumanon ning pahayag gid ng katkat kitas atop datag hagdan ataw gun tagbuang mun siguro ning mga tawhanan ni kay tuwa naman nagwali-wali nagsangyaw ibabaw sa atop unya og makatunong tagbalay kay diri batanan balay nga nas kaarangan nga mga ligkog atop ang katulong mga balay taon nga mga nipa unsa pa diya mga kugon nga atong mga kaigsunan nga dili makasarang og himo og mga ligkog nga balay katkat dito datag atop may pagkalusno dito, brethren. Pero ang tinuod na, brother ni, kung adunay trumpa, dili na ta nag-istorya sa estasyonan o adunay trumpa nga ibutang dito sa atop, dito mabati na atong mga tingog. Mao kana ang Radyo. pagsuiba, brethren, nga ang kahibalo ni Uswag. Nga niya natasunod sa mga lawak, nga tuman ini atong panahon karon, pero nga atong mga pagsangyaw nabati kuto sa maabot sa signal depende sa kusgon sa radyo. Madunggan gyud ang atong tingog pero naarata sa lawak gapundo. Ipikto kini sa mga tagna nga nakasulat sa balaang kasulatan mga mahal nga tigpaminaw. Busa kung balikan ta ang gingon nga tuking Bible nga do naman pananglitan nga magtingwa gyud aron nga mo iyang basihan nga maluwas siya dili mga mahal nga tigpaminaw kay kana matud pa part lang kana sa mga kahimanan mga teknolohiya nga katumanan sa tagna nga ang kahibalo sa tawo mouswag ang nagbot niya na mao ang Dios. Data ato ganing example do naman tay gadget pod ron brethren nga inuntag do na tay mga download sa Biblia nga mga nagkalanglaing Biblia. Ato paminaw nga do na gid tay Biblia nga ingon nga Talking Bible. Talking Bible. Oo. Oh? Kay sa sistema sa mga naminaw dili sa Talking Bible kung gusto sila og maluwas dili man gud ang Talking Bible kay ang Talking Bible di man gud na mo explain brethren na ato ganing atong ipabati lang nga do na tay na download nga Talking Bible kining Bible nga Young's literal translation musulti ni brethren ano itawag Talking Bible pero dili mo explain ato ganing ipabati nya Daniel 12:4. And thou, O Daniel, hide the things, and seal the book till the time of the end. Many do go to and fro, and knowledge is multiplied. Moto siya ang Daniel Kapitulo 12, versikulo 4, brethren. Gibasa ta kaganina nga ang kahibalo sa tao mouswag. Itagna, Dios mo nagbuot niya na. Atong babati, aron nga mapuribahan nato nga naagiday ng mga gadget nga Talking Bible.
Pero tama na siya nga mubasa. Why explanation? Ato gani ibalik ko. Daniel 12:4. And thou, O Daniel, hide the things, and seal the book till the time of the end. Many do go to and fro, and knowledge is multiplied. Tama na diya, why explanation? Ang pangutana, Brother Ronnie, nga ang digital talking Bible ba ang gamiton para sa ilang pagluwas? Dili gyud. Tungod kay ang talking Bible, igor na siya mabasa. Tinawad ka na, Gikan sa Brother. Genesis, payon sa Revelation, huroton pa na niya basa. Pero ang pag-discuss, wala ang bugat o ang ligon nga pagpasabot, dili niya makuha diya kanang talking Bible. Nara sa mga ministro sa pagtulong ng PBCM, Brother Ronnie. Mao na nga atong gipasabot nila, brethren, nga kung wala sila talking Bible, sa pagpaminaw sa atong programa sa radio station, dili nila masabtan kay niya man ang kumpleto nga pagpasabot nato. Kita nga mga ministro or mga ebangelista or magwawali nga niya sa radio station nga nagasangyaw sa maayong balita kay kini atong tingog abot man ngadto sa ubang lugar mo nagingon giulagway sa Biblia nga naglatas ngadto sa mga atop sa kabalayan nga atong tingog kay kahanginan man kawanangan man ang coverage god basta radio. How much more pag yun og naata sa YouTube or sa FB kay worldwide yun ang coverage sa kining sa Facebook, brother, high-tech man lagi. Mo na diha mga higala kung pananglitan na anak kaninyo, ang talking Bible dili mo explain. Ang mo explain ang mga magsasangyaw, mga magwawali, preacher, ebangelista o ministro man o say katawagan, mo explain pero piyon pod ang mga pag-explain kung sibo pa pod sa mga nakasulat sa Biblia. Daw biyag wala masibo. Pariya aning sistema sa gibuhat sa atong kakontras doktrina, brethren. O sa kapastor sa Sabadista Mitchell Bindilio. Mao man ni usag yun nga grabe nga ni kuraw sa doktrina sa PBCM pero sa daghan na niya nga mga paghilabot wa gyud isang usa nga nakaigo puros gyud tanan mga inuntag og sa dama pa to payos damahan ang ihang bato nga giduso wa gyud nakaabot sa damahan baboy gyud gatangan man permanente usa niya nga mga pamahayag 13 man lagi ni siya mga texter po niya siyang programa dula sa texter matod pa taga Linabo man kuno Malaybalay naminaw kuno sa atong programa naman tay programa po sa Malaybalay dinis Malaybalay probinsya sa Bukidnon hibong ta kay didto niya gipadanglat nga kuno ay murag pangutana ato sang ipabati kay haron nga anita mo pasikad sa atong mga paghanay pod sa mga pagtubag brethren niining texter ni Mitchell Bindilio nga iya pong giuyon-uyonan unsa nga pag-uyon-uyon niya atong paminahon mga mahal nga tigpaminaw murag ang pangalan ani murag Iofrosino Villadore atong ipabati mga mahal nga tigpaminaw inyong paminawan ang texter conversation dayon og gitagaan dayon pod og komento ni Pastor Mitchell Bindilio ang tigpamaba sa Seventh-day Adventist Church niya. Okay, sunod ko na. 67 ang last, maling gabi, Pastor, kipaminawan ko sa imong tulumanon o nabati ang piking ng Espiritu Santo maling giwali. Si Prosino Villadores, Tagalinabo, Malibalay, Bukidnon sa pangutana, saan magwawali sa Ginoo, gingon mo nga piking ang Espiritu Santo sa Pulisya, mga akong pangutana, Pastor, sa kamisan Mangalos, ang magwawali sa PBCM Christian Missionary man si Mr. Mangalos. Maun sa man nga kung nabati sa iyang pagwali nga katumanan man sila si Mr. Mangalos sa 1 Pedro 1:12 nga tao nga katumanan sila ni Mr. Mangalos sa magwawali sa Espiritu Santo. Mao kini pastor o sa tinuod Christian Missionary magsasangyaw sila ni Cristo or katumanan sila sa pagwali sa Espiritu Santo. Asan ang matuod meaning they are Christian missionary or spiritual missionary na mga matid pa ni Mr. Mangalos na magwawali sila sa Espiritu Santo. Mayroon tayo ng mga tubag pastor aron matinawan kami na naminaw sa wali ni Mr. Mangalos ang gingon mo speaking ng Espiritu Santo. Salamat pastor kay nagaatan mi sa ilang tubag. Salamat kayo nga imong padala ang imong pangutana dire. Sakto ba na? Mo na makalubog bitaw. Ilang ibiyaan ang Kristo pero gamit sila Philippine Benevolent Christian Missionary. Mugod naman niyong ko nga, ang angay nila nga lang, Philippine Benevolent Tomasian Missionary. Wala naman ang Kristo ko.
Wala Christian. Ano, may ka nakamantay ka na, kino, nagpakita ng mga higala, na di dahil sila mo tumagong pangutana. Kaya naman din ako yung pangutana ng sa atong missioner, ng para nila yung pangutana. Ay, pangutana na nila. Di mo na mo tumagba. Ano sa Atong nabati, brethren, mga higalag mga kaigsunan, ang tingog ni Mitchell Bindilio sa iyang paghatag komento sa iyang texter, at tagalinabo, man daw, matod pa, unya, yung si Bindilio, brethren, nga, klaro na lang kuno nga dito mutubag pangutana, kaya nga nung dito man kuno siya ayahan ng utana. Ang texter sa tinuod lang di man to pangutana. Gipakita lang si texter nga pareho mog sinabtan ba Mitchell Bindilio, kining pastor sa Sabadista. Kay kung tinuod gid siya nga magpakisusi dinhi kanamo, naghatag magbig numero, di ba brethren, naghatag tag numero. Oh, tinoda. Di na siya mangutana na mo para kami mo direktag tubag. Pero kay dito man niya gidirekta sa pastor nga si Mitchell Bindilio, nagpailala nga pareho sila sinabtan, mga sinayop nga sinabtan. Ang pahayag sa maong texter brethren nga ngano kunong nagpatawag tag Christian nga niya namtas dapit sa Espiritu Santo. So para niya dili ta lugar qualified o wala tay rason nga magpatawag Christian kay niya naman ta sa dapit sa pagwali sa Espiritu Santo. Unya ang komento dayon ni Mitchell Bindilio mabitaw kuno nang makalibog matud pa niya. Kay kita kuno wala na kuno ta magwali sa ngalan Kristo. Unya nagpatawag tag Christian. Kay kining Christian matud pa niya gikan man kuno nas root word nga Christ kabalo man niya na. Ang Christian usa ka derived words gikan sa root word nga Christ. So dili kuno mi dapat magpatawag Christian kay wa man kuno mi magwali Kristo, ang dapat kuno namo Tomasian. So sa pangalang PBCM dili Christian, matud pa niya Philippine Benevolent Tomasian Missionaries. Na karon na ato niya karong tagaag pahayag brethren kung kini bang sistema nining pastor sa Sabadista makatarunganon ba nga mao ni iyang ipaningil rin nato. Lain na pud ni nga kabulasyon niya, lain na pud ning pagka sulod niyas baboyan. Daghan namang mga programa nga atong gitubag nga perminti gid sa mababoy. Niya sa pagpahayag sa balaang kasulatan kaganina sa Talking Bible nga gibabati ta nga dili ni siya mo'y basyanan nga ang tao maluwas kay mga part ng ganas pag-uswag sa kahibalo. Ang makahatag yun og explanation ang mga ebanghelista sama nini karon ninyo nga dunggan. Kay sa Biblia, brethren, ang gipahayag sa Biblia, ang tao makabaton og pagtuo, dili kay direkta lang dito sa Talking Bible nga imong basahon mutuo na ka. Kundi diha gyud sa mga magwawali o ebanghelista. Asang pruba sa Biblia, brethren, nga diha gyud makabato ng tao pagtuo sa mga magwawali. Aniha ang prueba din ni Brother Ronnie, sumala ni sa mga taga-Roma. Roma, Kapitulo 10, versikulo 14. Apanon sa man sa mga tao sa pagpangalia kaniya nga wala nila tuohi. O gunsaon manila sa pagtuo kaniya nga wala gayod nila hidunggi. O gunsaon manila sa pagkadungog kun walay magwawali. Sa gibasa sa Biblia sa kaubang ministro mga mahal nga tigpaminaw nga ako nang gipahayag nga ang Talking Bible dili gina mo'y makaluwas sa tao. Tungod kay kinahanglan nga kadunay mo explain mo sa pagpahayag sa Biblia. Kay mao man ang gihulagway sa Biblia nga adto makabaton ang tao sa pagpahayag sa balaang kasulatan nga gibasa ta Roma nga makabaton ang tao pagtuo didto man sa mga iyang nadunggan o dili man pud daw kuno ang tao makadungog kung walay mga magwawali. Unya sa pagpahayag sa Biblia ato ni karong hatagan sa pagpruiba gyud nga ang Talking Bible di gyud maoy atong basihan kay kinalang explanation sa mga lugar sa nangutana. Agi-agig pangutana kuno ditong Mitchell Bindilio, patubag na nila nga nung nagpatawag sa Christian. Agit sa may muhubad ana ang Talking Bible ba di ay di man. Dili ang Talking Bible mo'y muhubad niya na. Dili sa gibato kanamo nga nung nagpatawag bi Christian nga wa mi magwalig Kristo nga kay para kang Bindilio Tomasian. Pero sa gibasa ta sa Biblia brethren nga makabaton og pagtuo mga tao diha sa mga magwali. Pero tanan bang magwali brethren nga mo'y muhubad, mo'y mo explain
sa mga nakasulat sa Biblia. Mo pasabot ug dunay mga utana tanan ba nga mga magwawali nini atong kapanahonan tinuod tanan ba nga magwawali tinuod ini atong kapanahonan brethren sumala sa nakasulat sa Biblia. Dili tungod kay kung ikaw nga magwali kung pinadala ka sa Dios, kinahanglan gid nga ato lang pagbasahon kini nakasulat sa Roma Capitulo 10 versikulo 15. Ug unsaon man sa mga tao sa pagkawali gawas kung sila pinadala, ingon sa nasulat katahom gayud sa mga til sa mga nagawali sa maayong balita. Dili po diay ka qualified mga mahal nga tigpaminaw nga muwali kundi ka pinadala. Pero ang uban ingon ron nga tanan man nga angkog pinadala tinuod bitaw. Tanan nagangkog pinadala na. Pero among i-explain ninyo unsaon pag-ila sa mga matuod nga mga pinadala nining atong kapanahunan. Matuod nga pinadala nga mga magwawali nga mo'y mo explain ninyo sa kamatuoran sama aning gibuhian sa pastor sa Sabadista nga kuno gyagi pangutana ipatubag na kang Mr. Mangalos magwalis PBC ngano napatawag sila Christian nga naa naman sila sa dapit sa Espiritu Santo nya ang katumanan sa Espiritu Santo brethren at tumang gipailang nga si Master Tomas Eugenio senior matud balay ni Mitchell Bendilio para ang angayan nga tawag nila Philippine Benevolent Thomasian Missionaries anyata ato sang tukion ang pagtulunan sa Sabadista unsa ba sa unsang paagi ba nga sila nagpatawag og nakabaton ining pangalan diya silang pagtulunan. Diya tay libro nila brethren gitawag giya sa pagtuon sa Biblia sa eskwela sabatika sa mga hamtong gula kini Enero ug Hunyo 2018. Ari ko sa mubasa sa pahina 148 niyang mga punto lang gingon dinhi. Gani makatarungano ng pag-ingon nga ang atong ngalan nga mga Adventista na pagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina labaw kay sabisan unsa nga lahi niini. Busa ang mga pagtulunan nga atong gikuha gikan sa Biblia maoy nakahimo kanatong mga Adventista. Ilang basahon mga higalag mga kaigsunan mo'y nagpahayag nga pinagi dahil sa ilang mga pagbasa-basa sa mga pagtulunan sa Biblia nga gikuha nila sa Biblia maoy nakahimo kanila daw nga mga Adventista. Adventista o sa manika Espanyol, Adventista del Séptimo Dia, Iglesia Adventista del Séptimo Dia sa English na Seventh-day Adventist Church. Sa unsa daw nga namugna kining maungalan matud pa sa ilang basahon tungod sa ilang pagkutlo-kutlo sa mga pagtulunan nga gikuha sa Biblia. Wa din sila magbasa-basa sa Biblia di gid mamugna ang ngalang Iglesia Adventista del Séptimo Dia o Seventh-day Adventist Church. Karon pangutana kay nanaway man ni Mitchell Bendilio. Sa ngalan sa inyong pundok o pagtulunan Seventh-day Adventist Church, why Christian? Unya, kamo angkon gid mo Christian sa iyon, kaya pag-angkog Christian na. Tanan pwede mo angkog Christian. Kamu nagpatawag og Christian pero matod pa ni mo Bendilio nga pagka magpatawag og Christian kay gikan na sa root word nga Christ magwali Kristo. Unya sa gisusita sa inyong ngalan sa inyong pagtulunan Seventh-day Adventist Church Iglesia Adventista del Séptimo Dia okay Christian lagi. Na kung ipaningil nga paggaway Christian dili ang ngayon magwali Kristo una kamo. Wa mo kapasar. Sa imong pagpanaway wa ka kapasar. Kaya yung pagtulunan way ngalan nga Christian. Kung mao gibasyanan nga ibutang ang Christian, kay mo ilahanan nga magwalit ang Kristo. Brother, unang-una sila wa kapasar. Mao gyud. Unang manaway ka diri namo. Nami rason ana. Pero kung imo nang isaway pakasaypon minimo nga wala mi magwali niya wala mi magwali Kristo nagpatawag mi Christian unang-una kamo nga Seventh-day Adventist Church why Christian nga mabasa sa inyong pagtulunan. Ug may rason nga kung magwalig Kristo ibutang gyud ang Christian ana diha. Narabagi mabasa sa Biblia nga Christian Pero Seventh-day Adventist wala gyud. Pero kay dili man gud ni pagtulunan nga iyas Dios ni sa ato nang gikaingon brethren kita nagpatawag tag Christian maka-explain mi ni ana mga higalag mga kaigsunan. Pero kini sila sa kung saan kini ka-explain bulyaso kini permanente. Nganong ningon nga ingon ko bulyaso tungod kay dili man gud ning Seventh-day Adventist Church pagtulunan nga iyas Dios kinsa kining tag-iya aning pagtulunan nga Seventh-day Adventist Church.
Dinis Kristo, kundi si Ellen Goldwhite. Ilang libro nga Seventh Adventist believe sa page 224 ginguna. Ellen Goldwhite is one of the founder of the Seventh Adventist Church. Unya sa page 226, kining Seventh Adventist Church ginguni, the Seventh Adventist Church is the fastest and largest growing Protestant missionary organization. Klaro na lang nga dili kang Kristo. Giklaro sa ilang libro ang nagtukod o sa magtutukod si Ellen Goldwhite. Unya gitawag Protestant Missionary Organization. Ang gitukod ba ni Kristo? Gitawag, I will build my Protestant Missionary Organization. Wala. Kaya ang gitukod ni Kristo, Mateo 16:18. And I will see also unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Pagatukuron ko ang akong iglesia. Dili Seventh Adventist o dili pod Protestant Missionary Organization. Karon, ngano nga ang mga pagtulunan sa PBCM o ang mga katawhan sa PBCM nagpatawag og Christian, mga mahal nga tigpaminaw? Niyang rason. Nalatid sa amo ang Articles of Incorporation and New Bylaws nga girehistro sa Securities and Exchange Commission niadtong Agosto 12, 1971 sa ubos sa numero sa Securities and Exchange Commission numero 45013. Na dinhi nabutang nganong nagpatawag big Christian. Basahan ko sa page 5. Dinhi sa number 5 sa section sa ikaduha or article 2 or section 2 gingon kini. To make known that this association calls itself Christian. A term that is a noun is a person who believes in Christ, and as an adjective pertains to the historical movement stemming from Christ, and also believes in the doctrines of Jesus Christ and accept His divinity. Ngano daw ang PBCM o ang mga katawhang PBCM nagpatawag Christian sa pagtudlo ni Master dili kanamo? Alang sa kasayuran nga kining maong asosasyon nagpatawag og Christian tungod kay kini termino nga kung sanaon o sa katawo nga nagtuo kang Kristo o gamiton sa isip paghulagway adjective which pertain nagtumbok nini niadtong makasaysayang kalihukan nga gisugdan kanhi ni Kristo. Ug usab kining Christian gingog ini and also believes in the doctrines of Jesus Christ and accept His divinity. Kini diya magpatawag tag Christian nagtuo ka sa doktrina og mituo sa doktrina og miila sa pagkadios. Pangutana ang mga pagtunon ng PBCM, wa ba day miila sa pagkadios ni Kristo? Wa ba day mudawat siyang doktrina? Nagdawat. Wa ba day miila sa pagkadios ni Kristo? Nagila. Busa qualified nga tawag og Christian. Kami mga mahal nga tigpaminaw. Nga naman kay miila kami nga si Kristo Dios. Sa Biblia bagyod. Giprebahan bagyod nga si Kristo Dios ug mo gibasihanan namo sa among pagpatawag og Christian? Oo. Ang among pag-ilan nga si Kristo Dios mabasa gyud sa Biblia. Yate Biblia brethren nga the Living Bible. Basahon ako dinhi sa pahayag ni Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo akong pagbasa 8. The Living Bible mga mahal nga tigpaminaw. Gingon, don't ever forget the wonderful fact that Jesus Christ was a man born into King David's family and that He was God, as shown by the fact that He rose again from the dead. Si Kristo matinaw, matod pa, nga natawag ikan sa banay ni David, ug siya Dios, sumala sa pagbayag nga siya, gibanaw gikan sa mga patay. Mo nagiba siya, nagilami ni Kristo nga Dios, mo na yung sa nga timailan nga, tawgon ang tawag Christian. Og sa maong baylos na mo, mga mahal nga tigpaminaw, gibutang dito, pero naagi na, nakasulat sa mga diksyonary. Ang diksyonary nga naguluhan, Corpus Dictionary of the Western Churches, gingon sa pagpahayag akong basahon, sa pagpahayag, nga gibutang din na sa among baylos. Gingon sa pagpahayag dinhi, Corpus Dictionary of the Western Churches, page 146, Christian, a term that is a noun, means one who believes in Christ, as an adjective means which pertains to the historical movement stemming from Christ. Dahil ang isa, the New Lexicon Webster Dictionary, Volume 1, page 175. A Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Gibutang sa amuang nalatid sa amuang Articles of Incorporation and New Bylaws ang
maong pagpahayag mahitungod sa Christian na ang gihatag namong referensya nga dili diferensya kay kung diferensya mo na kasupak sa Biblia pero di man kasupak sa Biblia mo naggitawag referensya nga kana diay Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Naa ka na mo basta qualify. Pero nga nung unsa hinungdan nga nung sa mong pagpatawag og Christian mga mahal nga tigpaminaw, wa mi magwalig Kristo. Gani sa Biblia brethren, kinsay unang gitawag og Christian sumala sa pagpahayag sa Biblia. Sa panahon kang Kristo, ang iyang mga tinun-an dito sa Antioquia, dito sugdi pagtawag ng mga Kristohanon. Dini sa buhat kapitulo 11 bersikulo 26. Og sa iya nang nakitaan siya. Yan. Ang giyon og sa iya nang nakitaan siya. Iya siyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibok usa ka tuig sila nagtigom sa iglesia. Og ilang gipanudluan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Ang mga tinun-an mo'y unang gitawag og Kristohanon sa Biblia, hain sila sugdi pagtawag Kristohanon mga higalag mga kaigsoon didto sa Antioquia. Mao sila ang gitawag og Kristohanon. Karon sa Biblia ang pagpahayag sa balaang kasulatan. Unsay pahayag ni Pablo usa sa gitawag Kristohanon? Sa pagpahayag sa Biblia unsay iyang gipahayag mahitungod niining sa ilang kapanahunan kang Kristo. Di atay Biblia nga Katoliko brethren, palihog pagbasa sa gipahayag ni Pablo sa ilang kapanahunan mahitungod sa iyang pag-explikar diha sa ilang pagpangalagad kang Kristo. Diyan sila mo unang gitawag Christian. Anya din ni brother ni sa Hebreo kapitulo 6 bersikulo 1 ug akong pagbasahon nga Biblia, mayong balita Biblia nagaingon. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan o dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Nga nang gisplikar ni Pablo brethren nga dili pabilinan ang unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Unsa diay ang pag-explikar ni Pablo nining mensahe nga Kristohanon? Tungod kay ang mensahe nga Kristohanon dili pa na siya hingpit. Dinhi sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ug akong pagbabasa ng Biblia mo lang gyapon mayong balita Biblia. Kaya ang atong kalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit, apan ko nang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Ang gingon ni Pablo dili pabilinan ang mensahe nga Kristohanon mga mahal nga tigpaminaw mag-uswag ngadto sa paghamtod. Tungod kay gi-explicar ni Pablo ang mensahe diay do na sila'y kaalam og dinasig nga mensahe dili hingpit niya ang mensahe Kristohanon dili hingpit busa dili to siya pabilinan kay kadtoy mawala. Kini bang pagwali sa mensahe nga matod pa ni Pablo brethren mensahe Kristohanon pero gi-explicar niya dili og hingpit og kadtoy mawala. Kini ba pagwali mahitungod kang Kristo? Wali gigana mahitungod kang Kristo brother ni ang wali nga dili hingpit. Dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 og akong pagbabasa nga Biblia mayong balita Biblia gyapon. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Busa mga mahal nga tigpaminang unang Kristohanon nga sila si apostol nga si Pablo nag-explika nga ang pagwali sa balita mahitungod kang Kristo dili pato kahingpitan ug kadtoy mawala mga mahal nga tigpaminaw. Busa kung niining atong kapanahonan mag-ingon nga sila mga pinadala sa Dios nga mo explain sa kamatuoran mo explain sa Biblia. Dili ang ilhanan nga magwalig Kristo tungod kay sa Biblia ang giingon nga pagwali sa mayong balita mahitungod kang Kristo dili kadto magpadayon pa kadtoy mawala kay gi-explicar nga dili kahimpitan. Da dili pod nga mga nagwali og Giyoba mo'y ilanan sa mga matuod nga pinadala nga mo'y mo explain sa Biblia ang ilanan nga mo'y mga matuod nga pinadala tungod kay sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 gihatagan pog kinutuban nga dili na itudlo ang ngalan ni Giyoba. Busa kung dili day Kristo, mga mahal nga tigpaminaw, ang ilhanan sa mga matuod nga pinadala nga mag-explain sa kabubuton o kasuguan sa Dios ug dili pod Giyoba, kinsa ba ang mga tawo gihimong kasangkapan ining atong kapanahonan brethren nga mo'y mo explain nga mo'y mga matuod nga mga magwawali nga gipadala aron mo'y mo explain sa kamaturan kinsa unsa ang ilang buluhaton ni brethren?
Ang adunay mga tao nga gihimong kasangkapan niya sa pagwalay sa mayong balita may tungod sa Espiritu Santo o tagna na kanang dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawalay sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan nini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. Balita na pinagi sa Espiritu Santo, mga mahal nga tigpaminaw, mo'y ilhon, mo'y ilhanan sa mga matuod nga mga magwawali nga gipadala nining atong kapanahonan nga mo'y mo explain sa kamatuoran tungod kay ang waling Kristo di magpadayon kay dili kahimpitan, ang wali pod nga Hioba dili pod magpadayon kay dili pod to kahimpitan, kadto po'y mawala. Unya kining Espiritu Santo nga wali, mao kini ingon nga timbre sa pagpahayag sa Biblia. Basahon ko sa pagpahayag nga ang Dios matud pa nagpabilin nga malig-on ang pagbarog nga nagdala sa timbre o nga nagaingon marka sa timbre ang Dios daw nakailas sa mga iya. Sumala sa mabasa ta sa Timoteo, unang Timoteo 2:19, basahon ko lang brother. Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagdala nining marka sa timbre nga nagaingon. Ang Ginoo nakailas sa mga iya o ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan magabiya sa pagkamatarong. Ang Ginoo brad din gipahayag nga nakaila sa mga iya diadtong nagadala nining marka sa timbre kay mao kini ang malig-on nga patukuranan sa Dios. Unsa ba nga timbre brethren nga mo'y ilhanan kini? Unsa nga marka sa timbre nga mo'y ilhanan diha sa Dios sa pag-ila sa iyang mga tao o sa iyang mga gikatawhan sumala sa pagbayag sa Biblia. Timbre nga katong gisaad nga Espiritu Santo. Dinhi sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Pinagi kaniya, kamusab sa pagkadungog ninyo sa matod nga pulong sa mayong balita, may tungod sa pagluwas kaninyo. Og sa nagpano na kamo kaniya, gitimrihan kamo, nga ang gitimri mo ang gisad nga Espiritu Santo. Busa ang timbre mga mahal nga tigpaminaw gingon nga ang Dios nakaila sa iyang mga iyang nga magdala ni marka sa timbre nga gibasa ta, ikaduhang Timoteo 2:19, timbre sa Espiritu Santo mga mahal nga tigpaminaw. Og basahon tani sa Biblia ang buhing pulong brethren kining 2:19 unsa gini pagpahayag nga atong mabasa niya pabor ko naman ang 2:19 sa 2:19 sa ikaduhang Timoteo sa Biblia ang buhing pulong basahon ako ingon ini ang atong mabasa mga mahal nga tigpaminaw inyong paminawan ingon ini apan ang kamaturan sa Dios mibarog nga ligon sama sa usa ka dagkong bato ug walay makatay og dinhi usa kini ka bato nga patukuranan uban ini nasulat nga mga pulong ang Dios nasayod kung kinsa kadtong mga tinuod nga iya ug ang mga tawo nga moangkon nga siya usa ka Kristohanon kinahanglan dili gayud magbuhat sa mga daotang butang. Ang gingon sa Biblia nga nagpabilin nga nagbarog nga patukuranan sa Dios nagdala sa timbre, nagdala sa marka sa timbre sa Espiritu Santo gibasa ta Efeso 1:3 nga matud pa nga gingon dayon ang Ginoo nakailas sa mga iya gibasa ta sa buhing pulong kini diay timbre nga Espiritu Santo ingon nga naailhanan sa mga katawan sa Dios magpatawag po di ay nig Kristohanon sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Kumusta man? Wala ba buhaom sa mga ministro sa katawan sa PBC mo nagpatawag mig Christian? Kay kining Christian ingon po di nga timbre diya sa mga tinuod nga katawhan sa Dios mga mahal nga tigpaminaw. Kumusta man ang nangutana nga texter ni Mitchell Bendilio ug dire kan dilita sa mua makatagbig saktong tubag kami nga mga Kristohano nining among kapanahunan nagwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo nagpatawag bi Christian kay ingon usab kini nga timbre sa katawhan sa Dios pero nganong dili Kristo ang among giwali tungod kay dili magpadayon kay dili kahingpitan pa ang wali nga Kristo. Busa matubang gyud ang tao diya sa pagpatalingog sa mga taong magwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo nga maunay mo explain sa tao para musangko ang tao ngadto sa kaluwasan kay gitinguha sa Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta bakol man buta man amang man o bisan unsa pa ang imong kahimtang pero haid didto sa mga tao madunggan ninyo sa nag-explain sa kamatuoran pinagi sa pagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga ang Espiritu Santo among gitudlo katumanan nga nagpakatao walay lain ang among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr.
Mga higala da punta tayo daghan nga eksplikar kung sa mo napupos mo na itong oras milapas pang itagamay kung manghinaot nga inyong nasabta ng among pag-eksplikar sundi lang gyapon mininyo kay daghan pa nga among mga tubagunon mga isyo ni Mitchell Bindilio og dugang pod sa pagpadayag sa pag-explain kaninyo sa kamaturan ang kamaturan nga matod pa sa pagpayag sa Biblia maoy magadala kanato ngadto sa kalawasan. Hangtod sa sunod Domingo, sundin ninyo sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Sandy Eugenio, kini ang inyong alagad sa kahingan Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa ngalan sa akong kauban, Ebanghelista o Ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kami manamilit og moingon kaninyo hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.